Welcome to Going Athletics Show! What's up mga bay? It's now 4 in the morning and medyo dugay-dugay kita, wala naka-vlog no. And, I think it's almost pilapod ka bulan, half a year po siguro. But anyways, bisa uban na natamunda nga nag-vlog. But no! Ganun na sunod ang atong utok like boom! Gusto na ito i-share sa mga tao. Sa mga karon, ang Philippines is nag-suffer karon sa Typhoon Odette, and of course our prayers are naliligan sa Mindanao. We are sending our prayers dito sa atong mga higala sa taas lubayin sa Visayas, dahil sila may pinaka-apektado sa Bagyong Odette. Dahil lang ta sa pagtindog mga bay, ayun lang kapuol, tindog lang ta, maka-recover tag sayo. Bawal ang matras because of Typhoon Odette. Nagkaroon og problema social networks karon. It's been 3 days na medyo down dito ang signal, so medyo tiis-tiis konti ang mga taga Davao. Ika nga nila, ang mga taga Luzon daw, pagka bagyo may taon, asan ang presidente. Pero sa amin yan, asang internet. Because alam naman kaya nato no, ang ato ang society karon na tuyok na lang ato ang ginabuhi sa online. Kahit pumunta panda, so online yapon, palitan mga sanina, online yapon. Because of this pandemic also, dako kayo gamit ng online networks na ito karon. Pati nga mga chismosa, mga marites na sa online. So karon, ato ang taon, atong mga higala na ito, kung unsa ka affected na or unsa ilang ginabuha at atong time na wala just kasi signal. Globe, shutdown, smart shutdown, PLDT shutdown. I think Eastech lang medyo malasakalang atong panahon na. But anyway, ang mahimong pangutanang mobilin sa atong utok karon, kaya ba mabuhi sa isa ka normal nga tao as of now 2021 sa lugar kung walay signal? Let's dive into it. So may komunikasyon niya ito lang, itong walay signal lang. Yun sa mga pagkuhan ko, istoryahan eh. Wala. Matahimik ang aming mundo. Wala. Matahimik ang aming mundo. Puyag packing lagi ni kapon. Ang ipak na mo, ikaw isa? Target locked. Yan, baka isa. Dahan-dahan ka, baka mabilao ka maka. Kinala nagdapiya ba o? Shit mo kayo? Atong way signal no, sa may yung trada to. Way network ba? Network. Baka lang baligyan eh. Adi ba kayo mo online no? Atong unsa ka karong bagyo or magura? Oo. Wala dai. Di mo kita. Ako naman eh. Sa boy may ta sa una awat mga cellphone sa radio. Oo gali no? 2021 ang news ron si laptop. Ug diri na nahuman ang among gamay panagtabi-tabi isip mag-batchmate, ginanamnam ang panahon nga napay signal tungod kay ang among adtuan karon. Ay, kuha dito do? Ay, may signal ito? May signal? Di ba, in 3 days na may internet, gulo ang mga tao ba? Siyempre, ang mga business karon, unsa, Personal pa lang personal pa lang mo. Isipin mo, 3 days na wala. So, ang mga tao, naputas mo sila ba? Gawas mo nila yung mga debate. Kaya kayo mga kuhan sa social media. Reklamo pa lang daan. Grabe, toxic sa social media ba ya? Ang mga bata ka, namalik man sila og kuan, dula og katong mga tumbang preso. Oo, isa sa nakayos kay tungod sa wala na. Wala na siya, wala na ang social media, wala na sila. Nanggawas na wala. Tagit, dili man ta maka-ML ani. Pero what if ba? Nagparo ka lang. Wala na buo ng mga internet ba no? Inaani na ang lifestyle sa mga tao. So kay ko ano, unsa kay sa sistema kayo sa
tinabuhin mo, gutumong ka, nag-pandemic. Oo. Masaan mo? Pagpanda. Masaan mo, putpanda, wala mo kayo makuhan, wala may internet. 5110 pa lang, kinaamang ko yung cellphone dati ko. Kaso, wala lang lagi kuhan lang, no? Dili siya dali, lisod gyapon kahit na pa'y communication, dili convenient pa. Manang wala sa internet, 3 days pa yun nawala. Kaguloy, kaging. Karon, mangutana na po sa mga tao nga naa dito, nga sanay nga wala signal. Diba? Unsay life nila nga wala ang social network. A few inches later. Alright, we finally got here sa Malabog and nabot kami sa area nga amo ang giwanan. It's now exactly 8:30 in the morning. So nagbiyahe mi about 2 to almost 3 hours na biyahe. So ito mga kasama ko. Yeah! Bidyuhi ko lang para burang politiko ba? Bidyuhi ko ba para... alam mo para burang politiko ba? Ano na kukuha? Para sa asa na do? Pari. So ang mahimong sistema ani karon is by group na lang ang hinatagay. So kani karon si nanay is 21 household sila. So ang ihatag sila 21 ka packs. 21 packs. 21 packs. Alright, kasi nga maglisod pod kung kanang tanan na pod ang kadto diri sa isa na sila. So wala na yung mga mahimong social distancing. So minabuti na lang na by group lang gihapon. Ay, sa mga gusto og isda dire na dire. Mga bata nga gustong isda. Courtesy ni sa sa Fishbill. Kung makaadto magdabaw, laag mo sa Fishbill ha. Mga aquarium na siya. Unsa man siya nga isda ni? Ano isda? Koy. Koy ni siya ha. Pangmuda ko ni Choy ni. Oh, mat kundulaan no. Ya, kumusta man mo dire sa inyo hate? Murag yapon. Libre lang yapon. Napa may mga kuan diri te? Napa may mga kuan diri kanang signal sa mga kuan? Wa gi signal diri kita. Dito sa himuan pa. Kuno na tong ginatan. Wala signal. Pero unsa may wala okay lang sa inyong panginabuhi nga wala may kuan diri. Wala may signal diri. Dili ba buhi lang pud taro. Oo. Umala ta mi. Uma. Para kakaon, gani ta mag-uma dito kaon. Maupod no. Salamat kayo. Salamat kayo. Salamat kayo. Kalami paminawon sa mga pagpasalamat sa atong mga kaiksuunan. Bisan sa gamay nga butang nakahatag tagdako nga kalipay ngaming lakragikan sa mga pahiyom sa mga taga Malabog. Good job mga batchmate. We nailed it. Birol! Ten, anak Birol. Birol! Te, unsa man ni siya te? Unleaded ang gasolina ni te o diesel? Tubang, tubi lang te? Everything has to be paid off. Busa isip masigarbuhong pagdawat kanamo sa mga taga Malabog, gidalami nila sa lugar nga tinuod angay natong ikapanghambog. Gikapoy man ang among mga lawas sa pagpadulhog sa maong lugar, nahugaw man ang among mga tiil, kini ang gigasan na nakamay, ang atong kinaiyahan. Apan dili pa tumao ang pinakalisod nga dalan nga among subayon. Baro na tayo eh. Wala na.
Humay kalapukon man ang yuta tungod sa siging uwan, mga dalan nga tawo ray makasubay, mga bagi nga angay nimong kapyutan, apan kini ang muwagtang sa tanan nimong kakapon, ang paraiso ni Tupi. Alright na namin sa pinaka-final destination na mo karong adlaw. And guys, kahit walay signal rin dapita, okay gapon ang tanan again sa mga wala naka-try og walay signal for 3 days sa Davao. Dire anad ang mga tao dire na walay signal. So, okay lang, mabuhi gapon ang tao kahit walay signal ang kalibutan. Again guys, magbilin ko gamay istorya sa inyo ha. Gamay lang ang kinabuhing gihatag sa tuwabo sa Enigma ta. Alright! Tama pa dyan ko. Ang pagpauli gikapoy kay day.